Health News. Sa kasika sa panglawas, sintomas sa endometriosis suginlanta ni katropang Ana May Perez. Usa sa mga sakit nga kasagarang maagian sa kababayenan apan usahay mapasagdan mao ang endometriosis. Usa ka kondisyon diin ang tisyo nga susama sa lining sa matris mutubo gawa sa matris nga mahimong hinungdan sa grabing kasakit ug problema sa pagmabdos. Matud sa mga doktor, usa sa pinakakomon nga sintomas sa endometriosis mao ang grabing pagsakit sa pus-on panahon sa regla nga dili ordinaryo nga dysmenorrhea. Posible usab nga makasinati og sakit sa ubo sa bahin sa tiyan, sakit panahon sa pakighilawas ug grabing pagdugo matag regla ug kakapoy. Aduna say uban kababayen-an nga makasinati og kasakit panahon sa pagpangihi ilabi na kunting regla. Sa ubang kaso maapektuhan usab ang fertility o abilidad sa pagmabdos. Gipahimangnuan sa mga health experts ang kababayenan nga dili ibaliwala ang pirming grabing pagsakit sa pus-on o magpakonsulta dayon sa doktor aron sa iyong matambalan ug malikayan ang mga komplikasyon. Mga katropa, paliguna ang lawas o banasanton vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagkayusa ang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.